Ang atong paghisgutan karon takna mahitungod sa kinabuhi ug gugma. Dear Choro, ako diay usa ka tawo, dili ko hayo, gibiyan sa akong pinanggang asawa. Tago na to sa ngalang Animals. Mudugan ko sa tinuod, dili ko perpekto, kay ako kwat sinanggo. Atong higayuna, sweet kaayo mi, sama sa katamis sa kamay. Ang akong pagtuo, magdugay gid mi, kay ang among relasyon ni sangkuna sa adlaw. Daw sama sa kainit ang among relasyon. Daghang masuya namo sa among paghigugmaay, daghang nagbuwag, daghang nagpatay, kay ngano, dili daw sama ang ilang relasyon sa amo. Nakaingon ko sa akong kaugalingon, "She's the one," ug nakakanta gyud ko. Ang tanang tao mabot diay sa punto nga ang problema mosulod. Abi man ako makalikay ko kay ako man gikandaduhan. Naabot sa point we broke each other. Naka-high school gud ko, mao ang kahibaw ko mo English. Ah, mao pa. Naabot ra og 2 days ang among paghugmaay sa usag usa. Ug dili ko makalimot niya hangtod karon bisan na naa ko sa langit. Mabuti sila. Matag din na itong istorya eh. Nagmamahal. Angelo. Ah, hindi.